Good morning, everybody. Good evening. Ug unsa pa na diha, mayong hapon. Bag-o pa mi ng mata sayo sa kabuntagon dinhi sa Canadading. Og mao ni karon ang among palibot. Oh, diyan na. Puti na kamong kalimutaw. Og magpala na pug ko unjaan ni ron. Magbutang og asin ngadto sa among agianan. Ay. Gutom na. Murag mangaon na taron tong taon kaya gatong kinakusgang asawa nag loto. Dadi basta-basta kay ay, magluto ag gisuot kay pinakuan po diri sa kuan ba. Ang kinakusgang abaga. Oy, kopi ko man, di man. Itlog, dun sa man itlog. Og nay nang giprito nga wa ko kaila. Wa ko an bricks o kanang. O dun sa pod nay jang taong. Talong giprito. Sana all giprito. Cheese magamay. Cheese jud para kuan. Palitan og regalo. Gaong regalo, wa pa mi abot, ni order ko sa online. Wa pa man. Boy, last week pa to gi-order. Diingon man nga kuan before Christmas mo abot pero mo nang wa pa may radyo pa magpasko. Mo abot to basig sunod Pasko. Mao ni karon, day off na o karon. Ay. Ag kana si Ja maglimpyo na si Jag Byron. Pugihan man lagi na ang asawa lagi. O na daghan ni si Jag kwarta. O nang ida kong gipalitag Christmas gift ambot og unsa wa po ko kahibaw. Palitan siguro ni Jag brief. Kaya nangaluag na katong brief. Kaya mga brief, sukad pa rin sa Pilipinas. Ang tod karon mawag hapon dire. Madong bagko ano, kung may mutan na ako po brief, kinamas ilawom sa Karsunes. O, mao ni si Jaron. Katong background. Ito sa mong likod, sa mong bahay, ug naon sara. Yan na. Ang mga snow, ang mga ice daan sa bintana. Yeah. Tapos ang dako kong palahonon sa likod. Magpalam ko sa kuan po sa pathway. Dabutan anog asin para mahilis og dali. Luto na nami. Okay, mga na mi. Kay sarale. Mag-andam pa ta kay murag hing daguok na katong mga katijanan.
plato, kanara. Maer na. Din makani. Oh, nakamramatan na. Potato fries oishi. Pinas mo ni. Ikaw kung ano mo ba? Ini mo buwan tayo tinawag na toyo. Mamahaw ta ninyo guys. Oo, ayun na hindi. Ito rin or. Muka. Tumahaw. Alam mo yung tumahaw. Yan. Well, ang ito. Ito na lang rin hapon. Buta na ito, no? Remember that bro. Lami po. Packs. Lord, dapat nagkailangan ka magtubig ka. Nagkakuan may layon ka.
lang kung mo buhi. Wala. Hap magsunod na ako na kuan na. Kuan ka. Hanggang kuan, ligo. Ako. No. Taon tadaan kay mas kuan ron magpala. Pero baka nakaladyo mo. Mas may dool. Mahal na ninyo. May hapon, ganyan to, asa magaling malapit. Alay, uisi. Murat naman tanong may uisi dali. May ako pala ko. Buwan ako ito ay sudan. Oh. Saging. Oh, tunga ta. Pero makuan eh. Nakapay saging para laski. Mga unggoy laski kanunay. Pili kong saging. Tunga abe. Pwede balik. Radyo yung ungguyan yung balik. Kung init na no? Nag-iipit ko. Oo. Ito ko kay pag magtaganin na pag bakod na ako. 20 degrees pa sa sulod. Balansihan ito sa union. Yaw. Biskot sobra karang inita na paminahon. Ano? Mabot tag 9. Oo, gani. 10. Gawas na. Way ayo kay ag snore naihangin. Basta naihangin, way lami. Labi hambog nawa. Tubig. Sa mga nag-subscribe, thank you so much. Itong wa pa, bilihog kong subscribe. Sige na, be? Subscribe. Subscribe na, be?
Ay, gimingaw mi sa mong mga anak. Stilan. Next year. Ang music ko gahapon, ang review ko pero ang review. Sunset ko na ho. Christmas na ang music. Dahil ang music ka naman music. Bayan ba? So, yung nagkakanda. Marami kang cheese ka na ako. Oh, dyan nag-remind na ho. Ato makatas koan. Bagkan dyan muna ho at tugunog ka lang to. Tamo ko sa ganun. Hindi ako matuloy kita. Ito tagamton kay naamon dito daon. Wa ato tas ko pambalik karon. At least koan. Lang at mga gloves mga Panoroy mi unda sa kuan na Christmas Village diri sa unahan sa St. John. Kay katong last time nga dito may na-enjoy kay wa may kaandam arang tugnawa. Wa ko'y gloves, wa ko'y tabon sa o. Daw ako nag jacket ug baga. Uban na mo si Chiska. Ito na yung kauban na house Burger King. Mula house last cake. Hindi mo po ito. Kaya drive ko ito ng bangko. Drive. Message ito na. Sibo ka. Kadyo. Tulog ka sa likod. Ikaw punset. Patulog na sa likod. Bon, ito ta. Mungkin ako sugang kotse nga si kandahan naman na. Man pa ito naman ba pag-abot mo kay ano mo parking ba pinabali. At magligid mo nga ka ano. Oh, it's tanaw. Magnain mag-iwa po tanaw ba? Lakit tanaw. Isip ko na yung rupang tanaw na. Aggressive tanaw, nagkakna na. Tanaw may iso ba isip? Driver. Taka ano di ko mo ato magkuan ko daan ang banik ko ato. Ito yung mag-ilis pa ko. Ito sa ako man. So hindi mo bumabot ito. Is na? Sana magpala ko kay mag-video ko or makita sila. Ito nga ang cellphone mo dun sa kuhan. Magkuskus pa ko no. Maliit ko. Hi guys, Emerald. Sige na, ato nang bugto or nang atong maadjong kabubuton. Bitaw kuan kay magandam ko kay magpala sa kudaan nga to. Butang kog asin. Sa among kinapusgang nataran. Sige guys, salamat sa pagtanaw. Amping. Pero mag-video ko mato sa kuan. Sa aron makita mo sa singanan ni magpala ko ba. Anat ba ko pala sa humay dito Leyte. Nga ray lahi na pod pala og ice.
pa mo yung sapatos. Oo. Eh. Gawas na tayo na. Ano ko magpala. Ay. Gandam ta sa atong asin. Kaway lami kay hangin. Huwag na harugin na ni. Magsunod dyan ang hangin.
tugnawa. Gloves na yun ba ako? Grabe. Wada, alabog na wagang kamot. Para sa kita nagkakamot. Parat.
Diyan na po tiwason. Aroy, hinuo ko. Ah, grabe. Huwag nawa akong kamot. Wah, grabe. Ah. Grabe, huwag nawa akong kamot. Parang nawa akong kamot. Jara. Kalimot ko gloves. Arang buang kami. Ano ka nag-gloves? Wahao. Nag-gloves ka? Wah, ada dok. Gloves. Dili basa nga snow ba? Di ba itong niagi nga mura sa gapas. Okay, on good ang nawa mag-computer. Di mahilis. Ah, Dilalem guys. May gusto gloves. Nindot agi snow kung magpujo ra kas bahay di ka mo gawas. Kung mo gawas na ka, mao na na. Sugod na gimong albaryo. Sapatos lang. Wow. Basta ay ako bang pa ang sakita. Hangin pa jud no? Kanang warag hangin no? Warag gabaan. Na mo siya mag-send ko ni di ba? 10 minutes kay na mag-send ko og kuan. Tara na. Referral.